Sa Lapu-lapu City, nakatala og usa ka kaso sa measles sa milabayng Disyembre. Gibuti hinuon ni Dr. Agnes Cecilia Realiza, City Health Officer sa Dakbayan sa Lapu-lapu, nga naayo na hinuon ang 4 anyos nga batang lalaki nga natakbuyan sa Natipdas. Ang Lapu-lapu City Health una nang mipahigayon og special immunization niadtong October 23 ngadto na sa December 14 alang sa mga batang nag-edad og 6 ka buwan ngadto sa 5 anyos nga wa pa mabakunahi batok Natipdas. Sa 45,425 ka mga batang nasud sa naasoing age bracket, 22,904 lang kanila o 64.6% ang nagpabakuna ug lakip ang batang 4 anyos nga natakbuyan sa Natipdas sa mga mibalibad nga mabakunahan. Actually, na-affected yung gamay, no? Tungod atong ding baksya scare, pero katong among special immunization activity, no? Sa mga bata, at least, among coverage is more than 50%.